Zone, may hapon ka na itong tanan. Ni anasan kita ni atong programang Kahayag sa Pagturong Katoliko. Magiguban o sabsulod sa usa katakna o tulumanon. Tulumanon kini mag-hiskot-hiskot sa mabutang na dunay kalambigitan sa atong pagtuo, sa atong pagbansay-bansay, labi na sa atong katilingban, sa atong mga kaigsunan, labi na diya sa kabukiran, sa atong mga iksunsab nga kanunay nga doon na pa'y kalibog sa ilang mga pagtuo, labi na sa katulikanon nga pagkinabuhi. Kinsa mga kanunay biktima, dili na mamati sa matuod na pagtulunan, kundi sa mga tinumutumo nga sugilanon. Sa kinikatuluman nun, programa nga makahatag kanatog langdag sa nagkalubog nga mga pangutana diha sa atong Kristuhanon o katulikanong pagtuo. At aron kita magyahan sa kanunay, iwag o lamdag sa atong pagpanaw sa atong kinabuhi. Kahayag sa Pagtuong Katoliko! Busa maigsundog ang panini, ang atong malalag na amos diya sa Uluhan 8:11. Mabot ang panahon, nga padadan kong kagutom ang nasod, gutomon ang katawan apan dili sa pan, kung uhawon sila apan dili sa tubig, gutumon sila sa mensahe sa Ginoo. Sanglit, kasagaran sa mga ikaniyagbo nato, mauman ang mga sukna sa pagto. Kung niini, nataw, kini atong Facebook page live, yung programa Kahayag sa Pagtuong Katoliko. May hapon ka natong tanan. Maigsun, og sa dili pa, ato karon sugdan ang atong pangaliya o panalangin sa atong langit ng Amaan, ang kita magyahan diya sa balaang Espiritu o atong pag-ampo, yatang ato kang Bradbert. Oh, Bradbert Salazar, kay basing madala ni. Okay, mag-ampo ta sa atong labaw ng magagahom. Hindi po na to ang atong dagsatag sa kagalingon. Ipunting na to ang pasensya ng ato sa Diyos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. O langit ng Amahan, yan ang sabi kami ninyo sa iyo sa kapunong, diin mo pasapadayat mo sabi kami sa iyong mga pulong, sanggit ng iyong pulong mo man ang among kinabuhi sa among kalang. May naupunta Ginoong ay mong ipagpunsa, di mong kalang Espiritu, sa matay ko sa kanamo, araw mo'y magagiyan ni ini sa pagtuon sa iyong pulong. Kining tanang Ginoo, walagid kami kung wala ikaw, busa kinamong ipangayo, pinagin Kristo ng among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. O sama sa atong nandan maigsoon, ato tanunay nga pasalamatan usab sa atong 4,000 viewers o followers maigsoon. Salamat kay salamat ninyo maigsoon. Hinaot nga sa kanunay ang inyong pagsalig niya mong programang Kahayag sa Pagtuong Katoliko. Magsubaybay mo o labi na sa atong mga seminarians nga we are so grateful na we are so grateful expressing our gratitude nga pagpasalamat kaninyo nga nagsubaybay aron usab kami makahatag ng dugang nga pagtulunan diha kaninyo. Dili man kamo matagsa-tagsa maigsoon, pasensya na usahay nga dili nato ma-mention, pero I know nga ang Ginoo na sayod sa tanan nga sa inyo usab nga contributions isip nga pagsuporta niining programa ang Kahayag sa Pagtuong Katoliko. So unahon nato ta ang atong pagtibaya, Brad. Ang Brad Limuel Bronze Tumbaga. Okay, sumukosa pa, may hapon ka natong tanan may soon. O, dakong pasalamat dito sa atong pagtibaya dahi tuod kang Padre Roy Barros diya sa atong Pader, purong maroko sa nakan, inuman sa iyang assistant biker nga si Padre Joshua sa Fortisa. Sa Stigma Team Panthers nga nakakaroon na hintang sa Ujungan. Ujungan. At yung si Padre Ramil sa Ramil, Kulinsi sa Balason. Balason. O, sa namati karon mga Ikson, salamat kayo sa inyong pag-like o pag-share. Now, nasa kanunay, ang Ginoo makauban ka na itong tanan. O, not nga mamati tanin ng atong pag-aisgutan nga
Mario Lucy. Gusto na ko, salamat kung may hapon mga kong dalat. Brado ka? May hapon mga iso. Dala lang yung antigos. Yan, ni Cristo. O, dala ko brad kay Murok Buta. O, may hapon sa tanan nga tanaw sa live nga mo dinhi nga pagpamayag may tungod sa pagtulog-an sa simbahan Katoliko. Salamat sa inyo pagsunod kanunay. Ginaot nga kanunay kamong madasigon sa pagsunod sa pagtuon sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Kanalang aron dili murot atong oras, may hapon ka natong tanan. Okay, may hapon sa tanan, Dias Consuelo, sa atong pamilya. Maayo sa hapon kang Father Wisan, Dias sa magsaysay kang Father Rosauro. Rosauro Bugs. Balmores. Balmores. So, sa atong Father Bugs, ganina siya ay nagmisa nito at umuduol kay medyo apikipon. No, niya. Okay, salamat kayo. Niya, si Juan, kini ang Father Rene Solvalidivilla. Solvalidivilla. No? Niya, may pura paro po sa Juan, kini ang Lunaw. O, mayong hapon sab sa itong paro ko na ito rin sa Hingo. Oh, Father John. Father John Cadenas. O, ni Father Nick Pasadre. Father Nick, siya nagbisa sa San Ignacio. Father Nick, mayong hapon sa tanan. Huwag sa mga iksoon na mo. So, saan ni si Father Nick, contributor sa kaos na founder ko sa Siplam. Siplam. Mayong hapon dahil. May hapon dahil sa kamigin. May hapon dahil sa among iksoon sa kamigin. Among langkas ahon. No? Nalantaw ni sila karon. O si Father Arnel. Bayan. Bayan. Pats. Pats, mayong gabi eh. Niya sa... O, gabi na sa conference, sa spiritual director sa diocese, Brad, si Father, oh, Father Juliano Ortiquez. Yes. Father Juliano Ortiquez, ang imo ang mga sangkop. Niya na sa kami nagpakatakos sa pagpanudlo. Pinagi sa social media, pinagi sa Facebook o sa YouTube. Maglalayo kami nga ito sa... O, oh, si Brad Song. O, oh, si Mami John. John Mami John. Juna. Juna. O, oh, si Brad Nuidura ba si nagkasirip siya? Kay na Brad, na ba na ito siya sa Facebook? O, oh. Rusby. Rusby, si Brad Stalwart nga nagdalagi hapon dito sa kini ang Apologies of Roman Catholic Church. Rafael Pugo Brad Jr. O, si Rafael. So, Rafael, mayong hapon. Happy viewing. Okay, happy viewing. Tanan, no? O niya, sa among ikson nga mga Protestante, usbo na mo kanunay, yun, palangga na mo kamo, mahal ka mo na mo, dilig yun na mo tuyo, nga pasikitan ka mo. Hindi, ang among tuyo, mo lang ang pagpanudlo sa pagturo ng simbahan nga itong mga eksunang katuloy. Orang na yung nag-views mo. Kung dili ka makahatag ka ng alpuan, maka doon na makasakit kami sa mga kasintasin. Kaliyo, ayaw lang sa atong tanaw. Okay. Tungod kay makahatag lang niya kami sa imuhan ka-kuan, kining ka-sakit, no? Mga kuan lang. Niya, mga yung sa dito katahuran, Brad, no? Sa atong kuan, sa mga kining kadagkuan nato sa atong syudad din sa atong syudad labi na sa din sa ato sa atong mayor si mayor Eric Canyusa nga nag mayor pakuan kanunay sa atong lungsod sa atong basig makakita sa siya nga mingon siya nga pagmuan kamo mga kuan pag like kamo diha unya birthday ni ako atong usa sa kagawad nato si Ninay Ibilin Canyusa. Nanay Nanay Ibilin matul kagawad oh. Ecclesiastes sala 11 wala 11 nga be grateful in every year you live. Salamat na to ang matag tuig sa atong natawhan. So wishing good health nay happy viewing og sa ato nga kanunay very supportive labi na sa mga social services brad. Very proactive na to nga matun pa himsog sa lawas nun nga panglawas, matanong sa panglawas, himsog. Pero ligdong sa mga pangununa, Brad. Very proactive and receptive. Ang ato yun nga halang doon, Mior. Eric E. Canyusa. Mior, mayor, happy viewing. Manusap sa kumabanan, Brad. Sa Barangay Coordinating Unit. Boss Elmer Canyusa, uban kang mamiyuin sa iyang pamilya. Kang pare Michael Rara, sa kang sister para, no, Git Wilson. We're praying for your one.
past recovery, ah, unsa na, sa recovery, ginoon na, upirahan mo siguro ito, kang Ninoy Ramos. Didaog sila sa 39 below, 39 below sa basketball. Congrats, guys. Nagsikpa. Ma'am Pilotsi, Ma'am Cathy Ong, kang pare, saan eh, Burlat, kay Eduardo Burlat, Remy Impinyo, kang Ryan Apuncio, kang Isaling Tuto, kang Kinit Berdilaw, kagawad, o kang Bunil, o kang Janjan Berdilaw. Sa tanan akong mga kawanan dyan sa bisyo, happy listening and happy viewing. Ubansaw kang akong ikagaw ni Bob from Dabaw. Dabaw. Iting Bustillo, Brad. Anyway, kuhani siya, Brad. Ito nang suon niya po sa pagto. Born again Christians ni sila. Pero minaw lang dating. O kang Pro Hari. Pro. Upan kang Inday. Bro, viewing. O sa tanan. O sa uban pa na ito nga mga viewers, no? Di man na ito matagsatag sa lagi ba? Tungos ka naghan. Kisa pa may itong nalimitan di akong pamilya, kang amor, kang ikon trabaho akong mga kamanguran. Divine Grace ko no, Brad Bert. Ikon no kaga. Ikon ko no kaga. Kang Divine Grace, mayong hapon. Divine Grace. Kang Fatima, Ruda Bulanon. Sabay mong i-greet sa imo dito. Okay, mayong hap, mayong gabi, no? Gabi naman karon o imong mansap. Kung tunay na nanaw sa bakat adlaw may buntag sa tanan si Al Dalit mayong buntag sir sa imong nindot nga kuan kaning mensahe no kay nasya sa Amerika karon oy si Al Dalit nya si Porter Kagawad no Porter Kagawad Ima Dalit mayong gabi ma'am abibiwing man nga mga amigo mga amiga mga guwapo, mayong gabi kaninyong tanangya. Labi na sa akong mga kauban sa trabaho, mayong gabi kaninyong tanangya. Inyong umo sa lagad din eh, anong kamot ng taon, karoon sa pagpambit sa pulong Pino. O kuna sa tanan, mayong gabi o dagang salamat. Imo ka naman na lang. O sa ato, sabday brad nga amahan sa Lalawigan. Siya sa Lalawigan sa Misamis Oriental. Pamilya ang Misamis noon, unaon. Gobernador Senior Peter M. Unabia. Unabia, sa iyang anak nga itong congressman. Si Christian Unabia. Unabia, Gobernador, maya si Pagkabit. Happy viewing, kung o kang Gobernador, sana, Senior Peter M. Unabia. Kasi ngayon sila nga pa na, ka muli ha. Okay, naman sila. Kung sa tosap nga bisig Gobernador, Jigjag. Sige, sa ito, kung siyo, Brad, sa kinatibukan, no? Sa nagbayan sa ingog. Maayo okay. Paglantaw. O kani maigsoon at brat. Oo, nining kapunon, mga kaigsoonan, atong tukion garon ang maitungod sa Maria Luzi or Mario Luzi, no? Nga kanunay, gi panamastamasan o gi kanunay yung gihandos sa mga kaigsoonan ato kaprotestante nga ang doktrina simbahan ilang gibali mga kaigsoonan o una nga atong tunan aron tinuod ba sa ang ilang mga pagmasangil meaning maong doktrina nato sa simbahan no ang unang doktrina nato nga atong tunan aron Brad Raymond Brad Bert Brad Serwin Brad Limuel amo ang kanang giingon nila nga si Mama Mary adunay daghang anak na sumala ni Mother Bird na imuning naka-inkwentro ni Maung Juan. Muna itong tunaan garo, no? Nga si Mama Mire, dunay daghang siyang anak. Huwag naasad sila ibasihan niya na brat, nga gibasa, pero mula ginagabasa, pero wala nila pamapalawmi o pamanandungi pag-ayo. Nga kung sabay po si pasabuti ni o kung sabay naasa maong konteksto. Labi na kining ilang teksto brad sa pagka kuan kining si Mama Mary dunay daghang anak. Kini gyud ang ilang paborito kay brad atong basahon no. Nga ato mangdud gi appeal din eh mao ang muning ang ato ang gitawag og apologetics no. Kining sa Marcos kapitulo 6 verse 5 sa 3 muni ang nasulat.
o sa pagkaadlaw nga ipapahulay siya misulod sa panudlo sulod sa sinaguga o nga daghan na kadungog kaniya naghibulong nga nagingon diha ba diin ba niya ibatuli kining mga butanga o kung sabang kaalam kining gihatag kaniya o ang mga milagro nga nahimo pinagi sa iyahang mga kamot. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria, iksuoni nila ni Santiago o ni Jose o ni Judas o ni Simon o diha siyang diha usabang maiksuong babae aniya uban kanato. Kini mao ilang gigamit nga si Mama Mary adunay daghang anak o dili na siya birhen. Kaya daghan wag anak na magidagang anak na birhen pa. Yang gingon din eh, si Santiago o si Jose usa sa mga anak kuno ni Maria. Unang ato karong tinaon, kung tinuod ba nga si Mama Mary may daghan o anak na anak diha sa Biblia. Brad Sir Wen, kung sa ba, doon na ba kayo'y daghang anak o iksuon si Jesus diha sa Biblia o isakto ba niyong panapot sa itong mga iksuon kining ilang sirado dayon nga pag-ingon nga si Maria doon ay lain pang mga anak nga si Jose o si Simon. Brad Sir Wen? Okay, daghang kang salamat, Brad. Well, ato ginay mga iksuon nga taghatagan o katinaway tungod kay sa maong pagtulungan na itong mga Katoliko, pag ilan na ito ni Mama Mary nga ulay, nga usaray anak, marang ulay, o pag-ingon na ito nga kuntong anak, na usaray niya anak. Kanya, ang atong doktrina, mo ay nagtukmod sa itong mga kaigsuunan ng mga Protestante, aron nga si Mama Mary, yubiton, panamas-tamasan, iubos pagmayo sa ilang mga pagsabot niya sa Biblia. Busa kay kita may hinungdan nga si Mama Mary may agom sa maong mga pagyubit, pagtamay, pagbebi ay atong panalipdan o atong basihan sa Biblia. Atong sabton ang unod diha sa Biblia aron dili ta mga saad. Sumala pa sa gingon sa atong igsoon ganina, doon ay mga anak si Mama Mary nga daghan, gawas ni Jesus. Apan sumala sa Mateo, Kapitulo 10, versikulo 2, paingon sa 4, nang ingon din magsoon. Mao kini angalan sa napulot duha ka apostolis, una si Simon nga ginganlag Pedro, o ang iyang igsoon nga si Andres, si Santiago, o sa iyang igsoon nga si Juan, nga anak ni Zebedeo, o si Felipe, o si Bartolome, si Tomas, o si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfio o si Tadio, si Simon nga patriota o si Judas nga Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Dinhi mga igsuon atong tagsa-tagsaon pagmayo aron gid nga maklaro nato kung kinsa tong gihingan lang nga sumala pa ni San Marcos nga si Santiago, si Juan, si Jose, si Judas igsuon kuno ni Ginoong Jesus. Ang ila sa ginahan Maria mo pod. Ug mo ni sa tong igsuon nga mo ni inahan ni Jesus, Maria dugag anak si Jesus dili ra nabugtong niya magsuon. Sa mga tinunan ni Ginoong Jesus, dunay Simon. Si Simon nga ginganlag Pedro ang iyang igsuon mao si Andres. Duna sa Santiago nga ang iyang igsuon si Juan, ang ilang amahan si Zebedeo. Niya magsuon si Zebedeo. Duna sa Bartolome, si Felipe, si Mateo, si Tomas. Unya, duna sa Santiago, nga anak ni Alfio. Ining Alfio mga igsoon, sa pinulungan ng Griko, gingan lang siya Alfio, o sa Hebreo, gingan lang siya o Cleopas. Maura na siya. Alfio o Cleopas, maura siya nga tao. Si Simon, nga patriota, nga gingan lang siya o Kaninio, kung taga-Kanaan. Si Tadio, kung Judas. Kay doon na ituha ka Judas sa tinunan ni Ginoong Jesus. Si Judas, nga ginganlan o Tadio, ang iyang amahan ni si Santiago, o blaing Judas, nga mao si Iscariote, ang nagbudhi ni Ginoong Jesus. Santiago, dili tumay mo nulang bilyar. Paon na to. Ang akong nabawang ni Santiago, brad, kaya katuman si Sir Santiago. Oh. Matay na ba? Si Sir o Judas. Yan na yun.
kinsa man pod kining ingon nga Maria. Dini mga igsoon, ang ginganlan nga Santiago, ng mga igsoon ni Ginoong Hesus, dili ni tinuod niya nga igsoon. Biological? Oh, dili biological nga igsoon. Kay kini si Santiago, ang iyang amahan sa giingon sa atong gibasa kanina, mao si Alfio. Nga mo'y giingon ni San Marcos nga Santiago, kung mao pa, kung igsoon pa ni Ginoong Hesus, kini si Santiago o si Jose, ang ilang untang amahan, Jose unta, kung igsoon sila ni Ginoong Hesus, kapag ang ilang amahan, mauman si Alfio. Sa Cleopas. Hebreo. Sa sa Grego, Alfio. Sa Hebreo, Cleopas. O Cleopas. Nga dili sila di ay igsoon ni Ginoong Hesus, kininggingan lang nga Santiago o Jose. Lain po nga gingan lang nga igsoon niya, mao si kanang Judas. Ang amahan ni Judas nga Tadio, mao si Santiago. Kung igsoon ni Ginoong Hesus, dapat ang amahan ni nga Judas, mao si Jose, nga amahan ni Ginoong Hesus, nga bana ni Mama Mary, ni Santa Maria. Nasa ato pa, dili sila tinuod nga igsoon. Muna ang hubad sa Biblia. Karon. Doon naman po eh, gingon na po nga Maria manangalan sa ilang inahan, ay igsoon gina sila. Muna, mga igsoon na atong klarugon, kung kinsa kining maong Maria ha. Niya, sumala sa Mateo Kapitulo 27. Itong basahon mga igsoon. Mateo 27, versikulo 55 paingon sa 56. Sa dili layo, kaayo, dito'y daghang babae nga nagpaantaw. Nag-alagad sila kang Hesus, ug nikuyog kaniya gikan sa Galilea uban kanila mao si Maria Magdalena. Imaniha dunay Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose. Nga duna day Maria uban ni Hesus nga inahan ni Santiago ug ni Jose. Ang ilang amahan ni Santiago ug Jose si Alfio ug Cleopas. Mao mga igsoon nga Maria gyapon inahan. Maria gyapon ang ilang inahan. Nga dili day ni mao nga Maria tingali. Ato lagi mong nga tingali. Ato pang dungagan, mga igsoon, sumala sa Marcos, Kapitulo 15, versikulo 40. Doon ay mo din eh. Oh. Oh, din sugyod. Oh, diligin niya siya mao nga Maria. Din eh. Sa Marcos, Kapitulo 15, versikulo 40. Kung maoban niya Maria ang inahan ng Ginoong Hesus, nag-iingon nga doon ay mga anak na si Santiago, si Jose, o si... Kaya, dito may pipila usab ka babae nga nagpantaw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena ug si Maria ang inahan sa batan-ong Santiago ug Jose. Nga doon ang gidailain nga Maria, Maria nga inahan ni Santiago ug Jose. Wala hisguti nga Maria nga inahan ni Jesus. Oh, dili mo, dili. Apan kinsa man dinhi sila nga Maria? Ug pila man ay ka Maria ang diha sa Biblia mga igsoon? Ang atong masakon. Sumala sa Juan, Kapitulo 19, versikulo 25. O niya mga isoon, aron nato yun nga mayag-yag kunig maayo, aron makita nato kung asa maging nagtago ni Maria. Niya, dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan. Kinsa may ngalan sa inahan ni Ginoong Jesus? Maria, Maria. Wala, oh, wala ginganli din niya. Sa Juan Kapitulo 19, versikulo 25, nagbarog ang inahan ni Ginoong Hesus. Wala ginganli. Pero atong masabot nga inahan ni Ginoong Hesus, si Maria magyon. Ug ang igsoon sa iyang inahan, ang ngalan sa igsoon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas. Sa ato pa, doon ay Maria nga uban dito sa dila ni Hesus nga maugyon ang iyang inahan. Ug ang igsoon sa iyang inahan, nga Maria gihapon ang ngalan, nga asawa ni Cleopas. Nga sa ato ko di ay, managsuon ni sila Brad nga Pres Maria. Oh. Tinuod din ang joke ni Tiban Brad nga angalan sa iyang mga anak, Puros Flor, Kinsi Kabuok, at yung sa pag-ila, Explore si Kanflor. Oh. Dito din ni nagsugod sa sa Juan, kining din sa Juan, disinuod din si Kuk. O, nga pa ilang supay nga Maria. O, si Maria nga Magdalena. Oh. Din hindi ay mga igsoon nagsumikat, kining giingon nga Tris Marias. Marias. Dito sa krus. Dito sa krus din ni Jesus. Doon na tayo tulo ka Maria. Si Maria nga ngalan sa inahan ni Ginoong Hesus na si Mama Mary. O si Maria nga ang iyang bana si Cleopas nga maui amahan ni Santiago
og ni Jose. Nga sa ato pa, brad, dili sila iksuon sa unod. Unod. Kung dili, parinti lang sila o itagaw lang itagaw sila ni Ginoong Hesus Kristo. O ang ilang inahan, parehas ang angalan. Parehas man ang angalan. Mauning nakalibog mo ni Kapong. Ang mga parinti manggod mga kiksunan kaniadto sa panahon sa mga Hudyo, panahon sa kang Kristo, ang mga parinti manggod, brad, ila kining tawag mo usab nga mga iksoon niya sa Roma 9:3. Roma 9:3 niya ang mga iksoon at yung basahon. Oh. Kay arang kupagani matinguha ang akong pagkatinunglo o pagkasinalikway gikan kang Kristo alang sa kaayuhan sa akong mga iksoon na ako rang mga isig katao kung pari ako rang mga pariente sa pagkatao. Nga ang mga pariente di ay sa mga Hudyo nga duol kay nila ilhon nila gihapon nga igsuon. So kultura, brad? Oh, ilang kultura. Natong sunod karon. Ah, nagsunod na to karon kay isang kita dito sa parinti, brad. Brad, brad man, oh, sister. Sister. Ah, diha din igsuon. Niya. Sa di pa kamo padayon, brad, niya nang imuhang usara gyud ang Juan Maria ato gyud ipaklaro pagayo, no? Oh, kini sa kini ang Nielsen Illustrated Bible Dictionary pahina 254. Nagingon din ni Cleopas, the husband of Mary, one of the women who was present in the crucifixion of Jesus. Cleopas, according to tradition, Cleopas was the same person as Alpio. Nga ang imong gingon, nga si Alpio, Cleopas, si Sarah. O Sarah, di ay kini sila katao. So na ay libro, kabisihan. Na. Kabisihan Bible Dictionary Illustrated, Nielsen Bible Dictionary. Lain pa kayo nga diksyonaryo mga igsoon akong gigunitan ang New Conscience Bible Dictionary, no? Ato ning basahon mga kaigsoonan aron ato yung masabtan pag-ayo. Like yun din eh, the mother of James, the other Mary, the wife of Cleopas, these are probably the same person. She accompanied Jesus to Jerusalem, was present at the crucifixion, and Anne was with Mary Magdalene at the time of the resurrection morning. According to the writer Hippocampus, Cleopas was the brother of Joseph, the husband of Jesus' mother. Nga sa ato po ay igsoon, ang inahan ni Ginoong Hesus, doon ay Maria nga si Mama Mary, igsoon ni Maria usap nga asawa ni Cleopas. Nga igsoon ni Jose. Igsoon ni Jose. Sumala ni ng Bible sa dictionary. Sa libot sila sa igagaw. New Conscience Bible Dictionary. Igagaw sila sa amahan, igagaw sa inahan. Sila sa inahan. Laing dictionary o mga igsoon. Ang Dictionary of the Bible by John Davis. Nag-ingon sab din ni mga kaigsoon na, no? Ato ning basahon. Isa may nag-ingon na ng Brad. Kining na libro igsoon, iya kini sa mga Protestante. Apit ako kung ikaw nag-ibukin mo gana. Dili kini ato sa mga libro. Sila ay nagpamatuon. Oh, nag-ingon din eh. Cleopas of Arbe, Cleopas of the Ibe is apparent to identify with Alpius. Two names being a variant form of same Aramaic origin. He and Mary were the parents of the Apostle James and the rest, who had also a brother of si. Nga si Alpius o si Jose, oh, those who understand the Lord brethren to have been his cousin on the mother's side, suppose that the Mary was the sister of Virgin Mary and John. Nga iya ra gyud ang igagaw, brad. Sumala nining maong dictionary ang kining Dictionary of the Bible by John Davis sa kini kadako nga dictionary. Lain pa gyud, brad, atong dugangan og gyud kay palig tigunon ginato kini ang Bible interpreter niya sa atong kamot ang dako kayong Bible interpreter. Wala kita magtumok-tumok kini nga kining Mama Mary o si Mother si Mama Mary dili tinuod nga daghan o anak niya sa iyang interpreter sa Marcos Kapitulo 6 versikulo 3. Nagingon din eh, is not the carpenter the son of Mary and brother of James and Jose and Judas and Simon, and are not the sister here with us?
Ang interpreter of the Bible na ingon din eh, many theologians theory and argument have been advanced to explain the brethren and sister of Jesus that they were really his cousin of half-brother or half-sister, children of the ease of Joseph by former marriage nga. Iyan yung mga igaga, mga parinte iha sa kang Jose nga kaliwat. Nga, una nga, ang Biblia o ang mga Bible dictionary nagkauyon. Nagkauyon, Brad. Busa, wala mapatyas ang iyong pag-ingon nga si Mama Mary walay lain nga anak. Nakabay mo yung karugang, Brad? Ang brother, Brad, ikaw ang sana sa Gringog, Adilpus. Adilpus. So, nga si Abraham, si Lot, nga pangumangko ni Abraham, gitawag niya ang brother. Genesis 3:8. Unso. Unya, mga iksuon. Napabay mo kadugang, Brad? Oo, dunga pa nga si Mama Mire, ulay. Ulay mo siya, Brad. Kuan, gulapay. Gulapay. Ang sumala sa Ezekiel 44, versikulo 2, nga, nag-ingon nga, magpabilin nga tinakupan kininggang haana, dili kini ablihan, ubulay pasublon ni ini. Nga, doon ako na yung sa kaganghaan. Nga, sumala pa sa kini sa King James Version, nga, nag-ingon, nga, walay makasulod gini ini, nga mao nga, kaganghaan. Kung mayon tagulay makasulod, sirado kina siya. Og magpabilin siya nga sirado, wala gyoy makasulod. Karon kay wala may makasulod, doon na pa di ay mahimong igsuon si Ginoong Hesus. Wala na gyud mga igsuon. Yatong kita sa tanan sa hamrod, no? Og gignan ako sa Ginoo, magpabilin tinakupan kining ganghaan, dili na kini aplihan ug walay pasudlo nini, dahil ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel, musulod man niini. Nga doon na gyoy usa ka ganghaan nga sudlan diin ang Ginoong Dios may magsulod nini o busa dili na kini paablihan pa o pasudlan pa ang maong ganghaan mga kaigsoonan. Unsa man ni nga ganghaan igsoon no kini maong ganghaan nga diin ang musud mao ang Ginoong Dios sa Israel. Unahon dai nato pagtuon kung kinsa kini nga Ginoong Dios no niya sa Roma Kapitulo 10, versikulo 12. Usa may nasulat niya na, Brad? Oh, Roma 10, versikulo 12. Aniya, alang kini sa tanan, kay wala may kalainan sa mga Hudiyo o sa dili Hudiyo, kay usa lamang ang Ginoo, alang sa tanan, o panalanginan ang tanan na nagsangpit kaniya. Nga ano na lang usa ka? Usa lang ka Ginoo. Mao kuno ang Ginoo sa tanan. Sa tanan. Kinsa man ang Ginoo sa tanan nga nisulod niya tung usa ka kwarto nga dili na paablihan. Ug wala nay makasulod niini. Sumala sa buhat Ezekiel. Unsa man kini nga Ginoo? Brad. Buhat. Sumala sa buhat kapitulo 10 bersikulo 36 niya mga igsoon. Kung kinsa kini maong Ginoo nga alang sa tanan niya. Nasayod kamo sa mensahe nga ipadala sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel. Mao kini ang mensahe si maayong balita sa pagigdait. Pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nga ang kini diay Ginoo. Ginoo alang sa tanan mao si Ginoong Hesukristo. Nagingon sa Ezekiel ganina 44 bersikulo 2 nga mao ang dito misulod sa usa ka sudlanan na walay pwedeng makasulod nga lain ini. Nga kanang Ginoo nga nagsulod niya tong lawak nga wala na makaapli o makasira o makasulod o makagawas pa niini. Kay ang Ginoo nga nagsulod dito mao dai si Ginoong Hesukristo. Ug unsa maning ganghaan o kwarto nga diin si Ginoong Hesukristo nagasulod mao ang taguan kani Mama Mary. Ug wala na kunoy mo sulod pa niini gawas sa Ginoo nga mao si Ginoong Hesukristo. Na wala na igsuon si Ginoong Hesus kay wa na may lain makasulod sa tagwangkan ni Mama Mary. Sumala pa sa Bikiki Brad, kinahanglan nga sirhan kini kanunay. O sira ko kanunay o sirhan kini kanunay. O mo sirhan kanunay. Wa na gyud magabli. Kanunay naman. Hangtod sa hangtod na la. Dugang pa Brad. Niya sa Zacarias kapitulo 10 al 12 versikulo 10. Naingon din ni Bobo ko ibabaw sa balay ni David o sa mga pungloyo sa Jerusalem
ang Espiritu sa Grasya o ang mga mag pang panamuyo o sila mututo kaniya kanako na ilang ipalagpasan o sila magbalata tungod kaniya. Ingon sa usa ka nagbalata tungod sa iyang anak nga lalaki buktong o magaanto sa kasakit tungod kaniya. Ingon sa usa ka nagaanto sa kapait tungod sa iyang pag pagkamatay nga anak. Panganay nga anak. Nga dunay ingon si Zacarias nga dunay pagbalata sa usa ka babae tungod sa iyang buktong o panganay nga anak nga ilahang gidunggap o gidughang. No, gidughang. Kinsa man ning gidughang giniin nagbalata ang maong inahan tungod sa kasakit niya sa iyang bugtong o panganay nga anak nga ilang gidughang. Niya sa 19 versikulo 34, apan usas mga sundalo midughang sa bangkaw sa kilid ni Jesus, diha miagay ang dugo og tubig. 33-34 sa 1:19 nga ang gidughang mao si Jesus sumala sa miagas ang dugo og tubig din ang iyang inahan sumala ni Zacarias nga nagminatay sa kaguol tungod sa iyang anak nga gidughang. Brad, mo ingon sila dayon brad nga di man tingali na si Jesus niya brad niya mga igsoon sa the clear word Bible sa Zacarias kapitulo 12 versikulo 10 muni ang nasulat sa Zacarias Lucy sa Clear Word Bible. Before the come unwell pour out the spirit of grief and supplication on the house of David and Jerusalem. They will be felt the rumors because of this their sin. They will see the one who they crucified and will weep and mourn over what they have done to him as do a mourn the death of their firstborn son. Nga doon na gyoy, usa ka inahan nga nagsakit tungod sa iyang panganay nga anak o bugtong nga panganay nga anak nga ilahang gilansang sa cross. Kinsa man gihapon ning ilang gilansang sa cross. Niya mga igsoon, mao gihapon nga teksto. Atong basahon ang Juan 19, versikulo 33, paingon sa 34. Apan sa diha sila kang Jesus, ilang nakita nga siya patay na wala lang nila iyahang bitiis palia og sundalo og nasaron tong gilansang dan brad niara kay og siya naka himog pag himatod siyang kaugalingon kay kining mga butanga nahitabo aron matuman ang kasulatan nga naingon walay bukog niya nga mabali nga dito sa cross gilansang si Kristo og nakit-an og napamatud-an gyud sa nag Luslak sa bangkaw, brad? Oo, oh, Luslak. Kining Kristo, walay bukog na mabali sumala sa kasulatan. O gitagna ni Propeta Zacarias sa duha ka version sa Biblia nga King James Bisaya o sa Clear Word Bible, nga kining usa ka inahan magminatay sa kasakit nga iyang gibati tungod sa iyang anak nga bugtong o panganay nga ilang gidughang o ilang gilansang sa cross. Walay laeng si Jesus ang gilansang sa cross, si Jesus ang gidughang busa, walay laeng anak si Mama Mary. Dugang pa brad. Dugang pa igsoon nga papa, papa. Papa mahuman. Napaso. Katong babaw sa cross. Okay. Oh. Sa ibang sa gipon brad. Last na dana niya. Christian. Sumala sa Juan, sige brad, Christian Vasquez, happy viewing. Brad Christian Vasquez. Christoph Carcido. Oy, Christian Carcido and Ian Chavez. Oy, Aisha. Happy viewing. Kapagid ay. Sorry. Ug si Juan Brad atong ay si Kirnel Hampak. Kirnel Hampak, Hampak. Sir. Sir. Ana siya na ba ang murag ako nadunggan, ug ako masayo regional director sa kami gigin. Wa ko masayo. Sir, sir, happy viewing sir. Sa makakita ka diha sa amo. Naray panahon baka uban ka diri sir. Kang Wilson Baha. Kang Tit Dumano o kang Guni Suazo. Suazo. Happy viewing. O kang Gison Tadlas from Bukidnon. Adong Gison, manalangin mo ang Ginoo. Kang Brad Stalwart. Oy, Brad Stalwart. Sige, last na niya ang teksto. Okay. O, laing patuod mo iksoon nga usara ang anak ni Mama Mary.
sumala sa Juan Kapitulo 19, versikulo 26, paingon sa 27, ni Amigson. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan. Babay, siya ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinunan. Siya ang imong inahan. Sukad ni adto, gidala sa tinunan si Maria, aron dito mukuyo sa iyang balay. Unya, mga igsoon, ang kultura o tradisyon sa mga Hudiyo, kani adto, kung ang usa ka inahan nga i-abandon sa iyang mga anak, ang iyang mga anak, mga igsoon, sa kultura sa mga Hudiyo, batuhon. Patyon. Patyon, pinagis bato. Kaya mo na yung tradisyon sa una, bisamang ganit ka tong may tungod sa kalanon, nangahoy, ibato, hangtod na matay. Mausap ni nga ang pag-abandon sa usa ka inahan sa ilang kultura, patyon usab ang mga anak karon. Gipatay man ang anak ni Mama Mary nga mao si Ginoong Hesus. Unya, unsa iyang gibuhat? Niuban siya sa iyang tinunan. Kung aduna siya ay laing anak, nganong uban man siya sa tinunan ni Ginoong Hesus? Matay na sa tus bato iyang laing anak. Kung duna siya ay laing anak, mga matay og urot sa bato. Nga sa atong pagkay niuban man si Mama Mary sa iyang mga tinunan, nagpasabot nga walay laing igsoon si Ginoong Hesus, walay laing anak si Mama Mary. Amen. Unya, din hisab na to, makuha ang hinungdan na nung magmamata ni Mama Mary. Yan, no, Brad. Sige, Brad. Kahon na to ni si... Padayon, Brad. Padayon ta sa... Mura siya mga igsoon, no? Nga si Mama Mary, di ay, sumala sa Biblia o sa mga referensya, o dili kini referensya sa Katoliko. Kining ipanggamit na mo ng mga Bible dictionary, busa kini ka mga Protestante nga mga diksyonaryo. Busa, wala may mong gamit karon sa amo as Katoliko yun nga mga gamit. Among gigamit ang lain na sa nga kuha. Dili self-serving, Brad. Una nga, sunod, Brad, ang nay ilang doktrina nga naghaliganak mo sa dili na siya berhen. Unya, karon po, matudaan ni Brad, nga usa lang yung anak. Unya, bisanot usa lang yung anak, berhen pa bagyapon siya, Brad Limuel. Brad, okay, salamat. Luhin po kayo si Mama Mary sa Laytabo niya. Kaya nahiagong taon siya sa tumang mga pag-atake o pagsaway sa mga Laytabo. Muna, niyata ka rin maiksuon para pag-ubad sa ilang mga pag-atake. Okay. Sa sumala sa Binalayag 12, versikulo 2, ato mabasa din rin maiksuon. Na si Mama Mary ulay. O sa pinarayag 12. Isayas 12. Busa ang Ginoo gayon, maoy muhatag ka ninyo kung usa katimaan. Aniya karon ang usa kaulay, manangkon o manganak o usa kaanak nga lalaki, o pagatawgon sa iyang ngalan, Emmanuel. Nga dunay usa ka babae, Brad, nga ulay, nga manangkon o usa kaanak nga lalaki, o tawgon ang iyang anak, nga Emmanuel. Emmanuel, Brad. Kinsa maning nanganak o usa ka, nga usa kaulay, nga ang iyang anak tawagon o Emmanuel. Kinsa ni siya, Brad? Mateo, Brad. Nasa Mateo 1, versikulo 22. O kining kanan, nahitabo aron matuman ang ingon sa Ginoo. Pinaagi sa propita. 23. Ang usa kaputli nga magbaton, nga batanong babae, magsapak. Unya, manganak, o batang lalaki. Nan lang siya Emmanuel, nga sa ato pa ang Diyos ania uban kanato. Kinsa katong nanganak nga usa ka berhen nga niyang anak tawagon o Emmanuel, kinsa nga babae, Brad? Sa imong ibasa si Mama Mary. Nga sa ato pa si Mama Mary berhen nga nanganak ngadto kang Ginoong Hesukristo. Wala siya hinabti
o wala mo sa ang iyahang pagkaputli. Sa dihang nanganak na siya, brad, kung sa may nahitabo niya, nga, wa, pag-iday siya mag-uba niyang pagkatao o iyahang pagka-virginity. Wala, tungod kay kitag na na siya, brad, din sa kini ang din sa Juan, isulti ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 19, o sa pakaumsom ni atong adlaw ang nahaunang adlaw sa simana samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit dito sa mga ang mga tinunan tungod diha sa lawa. Dila, nahadlok sila sa mga Hudiyo. Si Jesus mitungha o mitindog sa ilang taliwala o bingon ang kalinaw magauban kaninyo. Nga si Kristo, itong usa ka kwarto nga gisudlan sa cross bintana o pirtahan. O, why makalusot? Pero ni abot si Kristo silang tunga-tunga. E nga naman, Lucas 1, versikulo 37, wala dili mahimo sa Dios. No? Nga mahimo niya, pagawas, nga kini ang dili mo sa ang iyang inahan, tungod kay siya Dios man, kung nakasudgan isa sa usa ka kwarto. Nagsudlan siya ang mga apostolis na wala pa kung saan ang kwarto. Sama nang sa amin, brad, nagikan sa kanang adlaw na musulod sa kwarto. Oo, para siya nagpili siya magkabuha. Kung akin. Nga pagkikan nga. Pabilin siya. Gawas kong ang kahayang brad, ang galag ba to? Yung pagkila brad. Oo. Nga pagkikan sa awit ni Solomon, Kapitulo 6, versikulo 9, naging din eh. Ang akong salampati, ang akong ulay o salamang. Baslikon, ang akong salampati, ang akong ulay o salamang. Siya lamang usa, ragikan sa iyang inahan. Siya mao ang pinili niya, niya itong nanganak kaniya. Ang mga anak na babae, nakakita kaniya o nagtawag kaniya na bulahan. Nga, adunay usa ka, iyon sa awit ni Solomon, nga adunay usa ka babae, nga ulay, nga dipili siya sa iyang kinikinikanan daan o magtawag kaniya ang mga kababayenan o bulahan. No? Unya, kinsa maning gitawag nga bulahan igsoon na kong abert. No? Niya sa Lucas Bradbert. Sa so, dayo ng imo, sa Lucas 1, versikulo 48. Tay siya nanumbaling man sa timawang kahimtang sa iyang ulipon, tay tanawa sukad karon ang tanang kaliwatan, magtawag ka na ko nga bulahan. Nga ang usa ka salampati nga ulay, nga tawagon ko ng bulahan, si Mama Mary nagkumpirmar nga ang tanang kaliwatan, magtawag ka niya bulahan. Ang butrad, kay kitang mga Katoliko, sigurado kitang kaliwatan ni Mama Mary, ay nagtawag man ta niya bulahan. O gani sa itong mga pagpatabang ka niya, Maghimaya ka Maria, Santa Maria, inaan ka sa Diyos, bulahan ka. Maghimay ka Maria, mga kasagrasya ang ginong Diyos, bulahan ka sa sabay ng tanan. Ambot, o kung sa kaliwatan ng ginong ni Mama Mary, nga, ito manawag ko niya, bulahan. Basin mo nga, brad, ang ginong sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, nga, kanan, na panag-away. Himuon kong manag-away ang imong kaliwatan, ang kaliwat sa babae o kaliwatan sa bitin. Mm-hmm. Mga tingali, brad, nga, kita, nag- tawag man ta ni Mamiri o bulahan, kaliwatan ta sa babae. Sa babae, okay. So, katong nasuko kang Mamiri, no comment. No comment. Sige, Bert. Sige. O niya, Bert. Kini ang... Ano yung Bert? Ang ingon nila nga si Mamiri, kuno, dalay sala. Kay... sa sala. Sa Roma 3:23, ang tanan na kasala, nakapsan sa imaya sa Diyos o sa Roma 5:12 ang tanang tao mamatay tungod kay ang bayad sa kamatayon ang kasalamaw man ang kamatayon. O matod pa nila mo ng inyong Maria namatay tungod kay doon naman sa isala o gani sa kiniang Biblia nga sa Lucas 1 versikulo 47 o kang akong espiritu nagagalipay diha sa Diyos nga akong manluluwas, nga nagkinahanglan siya og manluluwas. Unya brad, ang simbahang Katoliko nagtudlo man, nga si Mama Mary walay sala. Imo ba karon nga mapamatud-an o mapasaysay o mapaambit sa tumong igsoon, nga si Mama Mary
wala gyoy sala. Okay, daghang kayong salamat, Tito Jonathan, iyong nagsako mga bako mga kauban. Salamat, Brad. Na nagpadayag sa pagkong Katoliko. Ang balikunta ang Roma 5:12, pag-ingon ni San Pablo ng tanang tao na kasala. Umunay ilang kanunay nga balik-balikon sa pagbasa. Kinuod na siya nga ang tanang tao na kasala. Retirado na siya nga to sa mga tao nga wala piliya sa Ginoo. Nga nagpasabot nga katong wala piliya sa Ginoo, kadto sila makasasala. Pero katong gipili ng daan sa Diyos, iya nang gilain. Na sa Roma 8:29-30. Basahan. Katong gipili ng daan sa Diyos, gilain niya aron may sama siyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Diyos katong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kung dili gihimo sa niyang matarong o nakaambit sa iyang himaya. Nga sa ato pa rihay, nga ang gipili na diyang daan sa Diyos, iyan nang gilain o gibalaan. Ngayon pangutana karon, ini si Mama Mary, gipili na bang daan sa Diyos? Sumala pa sa Isayas, 7:14, busa ang Ginoo kayod may maghatag kaninyo timaan. O ginimaw ang usa ka batanong dalaga, mga manangkon o mga anak o usa ka anak ng lalaki nga tawag Emmanuel. So ito pa pinili siya. O gipili na siyang daan. Nga kinsa maning babae nga gipili ng daan aron mga anak o Emmanuel. Mateo Kapitulo 1 versikulo 23. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos o mga anak o usa ka anak ng lalaki o ganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Diyos na niya uban ka nato. Nga sa ato pa, dunay babae nga mga nag-upusan ka anak lalaki nga pagkatawag Emmanuel. Kinsa man eh? Mateo 1:18, maukini ang dati sa pagkatao ni Jesus Cristo ang iyong ginahan nga mao si Maria. Si Maria nga sa ato pa niya eh, si Maria niya ay ang gipili ng daan o sumala sa Roma 8:29-30 ang gipili ng daan iyan ang gimatarong o gilain. O niya ang pangunta na karoon, hindi bang Maria nga giskutan sa Biblia, pagkatawagon ba ni siya o putli? Ito nang basahon ang ilang Biblia. Sumala pa sa awit ni Solomon, versikulo 4, kapitulo 7, ikaw lunsay matahom hinigugma ko, o walay buling diha kanimo. Nga sa ato pa, ang babae nga gitawag og walay buling diha sa sala. Oh. Si kinsa maning babayana, o ning babae nga pagkatawag gulahan. Lahan. Awit 6:9, nga ang tanang mga tao magtawag kanya gulahan. Nga sa ato pa, putli gid siya. Unya, nang ikaduhang rason nga nung nga si Mama Mire, usagid ka putli, o kwa niya isala. Sumala pa sa kaalam, 1:4, nagingon din eh, ang kaalam dili kay mo puyo sa bisan unsang malimbungon diya sa usa ka tao sa lawas nga nulipon sa sala. Kasi ato pa ang kaalam di kuno dili mo puyo sa lawas sa tao nga nulipon sa sala. Kinsa man ang kaalam? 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 Sumala pa sa unang Korinto 1:24, apan alang yatong gitawag sa Diyos, o Diyos siya o dili, si Kristo mao ang gahom o kaalam sa Diyos. Amen. Sa ato pa, si Kristo na ang kaalam sa Diyos. Unya, dili siya mupuyo sa lawas sa tao na malimbungon sa sala. Unya, ang pangunta na, pila man de kabulan si Jesus Kristo nagpuyo sa taguan ka ni Mama Mire. Atong basahon, alam, sa kaalam City 1, matur pa din eh, kamados, nagingon din eh, siyam kabulan ang akong lawas na itsura diha sa dugo o sa taguangkan sa akong inahan. Nga sa ato pa, si Mama Mary di ay usa ka putli o wala gisala. Kaya nga no, si Kristo nga ang kaalam sa Diyos, 1:24, o dili siya mupuyo sa lawas sa tao na ulipon sa sala, kaalam 1:4. Entonces, di mo daw makasirado ta, nga si Mama Mary, usag yun, kababaeng putli o guwa kay siya sala. Kunya, natong giingon ni mo, Brad, nga
Niangkon si Mama Mire nga namuli ang akong kalag nagmalipayon tungod sa akong manluluwas. Ang gitawag na siya o kanang gracia preventiva nga si Mama Mire giluwas ng daan sa wa pa siya nahulog sa pagpakasala. Muna giingon din eh nga nagmalipayon akong kalag tungod kay niabot ang akong manluluwas. Nga giluwas sa siyang daan sa wa pa siya nahulog sa pagpakasala. Amen. Sama ni Jeremias 1 versikulo 5 nga gipili ng daan diha pas naguangkan sa inahan nga wa pa siya nagkagawas gipili na siyang daan o gibalaan. Busa si Mama Mire pagingon niya nga nagmalipayon akong kalag kaya niabot akong manluluwas kana giluwas na siyang daan sa wa pa siya nahulog sa pagpakasala. Muna nga ang simbahan nagtugan sa tamaturan na si Mama Mary putli o wa isala. Wa isala. Okay. Amen. Salamat. Dugangan na to, Brad, no? Niya sa Roma, Kapitulo 6, versikulo 14, kaya ang sala dili magkagahong. Biha ka ninyo sang dili man kamo ilalom sa kasuguan kung dili ilalom sa grasya. Nga ang ilalom sa grasya o puno sa grasya, dili na makasala. Kinsa maning puno sa grasya? Niya sa Biblia na Kristohan ng Katilingban o sa Guayrems na apod ni sa Bulgata Latina. Palihog ba sa Robert? Yeah. Lucas 1:28, nagingon din eh sa Kristohan ng Biblia ng Kristohan ng Katilingban. Mm-hmm. Ang anghel may anto kaniya og mingon, paglipay kay puno ka sa grasya, anak ni mo ang Ginoo. Bulahan ka sa tanang kababayen. Kinsa ning puno sa grasya si Mama Mire? Og ingon si San Pablo sa Roma Kapitulo 6:14 nga dili na makasala tungod kay naa sa puno sa grasya. Og kinsa ning puno sa grasya? Mao gyud si Mama Mire sumala sa gisulti ni mo Brad Bert og gibasa nimo nga sato pa di ay si Mama Mire walay sala nga nahimo sa kalibutan kay nakapuyo sa iya sa 9 ka bulan si Ginoong Hesus Kristo. Kung si Ginoong Hesus Kristo nakakita pa siya og sala ngadto kang Mama Mire, ang kaalam sumala sa 1 Corinto 1:24 dili magpuyo sa mga tao nga naulipon sa sala. Sa ato pa Robert, sakto imong gingon nga si Mama Mire walay sala. Mia Brad, atong basahon kining nindot kayo pahayag sa atong mga igsoon ng mga Muslim. Saludo kami sa among mga igsoon Muslim o mga brother na mong mga Muslim. Dako kayo ni sila Crispito kang Mama Mire. Ilan ang libro? Ilan yung libro? Quran? Quran. No? Quran yung Quran. Nagingon sila din eh. Niyayan lang libro. Sa Surah 3. Nagingon din eh. Mire grow under God's special protection. Ingon ang atong mga igsoon ng mga Muslim. Nagdako kayo na sila o mga Crispito sa kanato ang mga katuliko sa nagtuo kang Mama Mire. Her sustenance under with we may include both her physical need and her spiritual hope. Nga si Mama Mire giproteksyonan sa Dios sumala sa ilang gingon dili lang sa iyang kalangon sa lawas kundi rin sa iyang espirituhan no sa gabahin sa iyang lawas. Nang mga isuon ng Muslim mga hinikugman mo. Saludo kami ninyo niya na. Brad, Rimon. At dugang kong gamay, Brad. At dugang, so, sige. Klaro na kayo mga mga iksunod. Ipamayag naman ni itong Four Dogmas of Mary. Ako ang isgutan garon ang Mother of God. O niya, katang isgutan na nila ganina ang perpetual virginity of Mama Mary. Niya, katong ang birth, ang conceived without original sin. Immaculate. Immaculate. Conception. Kung mga iksunod, kanang conceived without original sin. Dito na sa pagkonsib ni Santa Ana na si Mama Mary ipanamkon sa ulay buling sa sala. So dugang na itong biblical passages na maigsoon na kabahin gin si Mama Mary sa itawag na itong co-redemptrix. Kabahin gin siya sa kaluwasan na angayan gin na itong taurun maigsoon. Why? Matod pa sa Hebreo 9:22, kung may pag-ula sa dugo, walay pagpasaylo sa sala. Mm-hmm. Ha? Matod pa din yan ni ang Ginoo aron sa pangita sa nawala aron sa pagwagtang sa sala sa nahimong sala sa atong mga katigulangan. Amen. To inherit eternal life or regeneration
through baptism na iksuon. So niyon man si Pablo, kung wala'y pag-ula sa dugo, wala'y pagpasaylo sa la. Di mo daw matod pa niya intunses. Sa Juan 4.24, ang Diyos Espiritu. Paro kayo, ang Diyos Espiritu. Ba't ang Espiritu? Sa Lucas 23.39, 24.39-40. Ang Espiritu, walay unod, walay dugo, walay bukob. Kay the living body, the living blood na nisulod sa atong Ginoong Kristo is a human nature, mga igsoon. So kung may pag-ula sa dugo, walay pagpasaylo sa lang. Nan, kung ang Espiritu, walay dugo, walay bukog, walay unod. Asa man, mikuha, nga na-incarnate, the purpose of incarnation of our Lord Jesus Christ here on earth, to redeem human race, mga igsoon. At ang mga igsoon, nga din yung mga Katolik, remember, ato ning dumdumon, there's no remission of sin without shedding of blood. Walay pagpasaylo sa sala. Ha? Dili ta makaangkon nga gisaad. We're always saying praise be in Jesus name. Ah, sige tag litok Jesus Christ, our savior, our messiah. Nan, God is a spirit. Christ is a living God. Ingon siya sa 1:1 sa Aramaic, plain English Bible. In the beginning, there was Christ. And I was a living God according to Jesus Christ. Diyo siya siya ang buhi na Diyos. 1 Juan 5.20 The true God is Jesus Christ. Siya ang matuod na Diyos. If God is the Spirit, no flesh, blood, and bones, walay kaluwasan, mga iksuwa. Pero dili mahimo tuod kay for God should love the world. Gigugma pag-ayo ang katawan. Ha? We are created in His likeness. This is Genesis 2:20. Gihimo ta sa mas panagway. Unang gigugma, brad. Gihimo ta sa Hebreo. Ubos lamang sa mga anghel. Sudak mo kayong pagbukma sa Ginoo. Una nga, without shedding of blood, there's no remission of sin. Dako kay kaimuan ang atong mahal nga Mary Maria. Inuna. 1:19 Gilukat kita. Epeso 1:7 Gilukat kita sa bililong dugo ni Kristo. Unsa nang dugo ah? 1 Pedro 1:19 Walay buling umansa sa sala. Ang dugo nga giula sa atong Ginoong Kristo. Sa Hebreo 2:14 ingon usab ang katawan na kaangkon sa mga hiyas sa iyang ginikanan. Maingon usab ang atong Ginoong Kristo nakaangkon o unod nun na kabahin sa atong mahal nga Birhing Maria. Atong masahod ba ang okay, Hebrewanon ba? Kaya mas dinus kayo nga pagkasunod din sa Hebrewanon. Pero atong pamalandungan pag-ayo kung insakto ba? Oh, Hebreo 2:14. Oh. Hebreo 2:14. Okay. Tungod kay ang mga anak, mga tao man nga dunay unod o dugo, si Jesus usab na himong sama kanila o miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon, malaklak niya ang yawa na may gahong batok sa kamatayon. Nga kita di ay, brad, so, atong balikon pa kayo, tungod kay ang mga anak, mga tao man nga adunay unod o dugo, nga ang mga matao dunay unod o dugo, nga mausap kuno si Kristo, o itong imong gingon, nga kining dugo, mo ay nakawagtang sa sala, gikan di ay sa iyahang inahan. Amen. Sumuha na, mga igsoon, nindot kayo, no, nga dunagay dakong kabahin ang atong mahal na Birhing Maria, brad. Sa atong kaluwasan. Kaya huwag pagpasaylo sa sala. Matod pa rin sa Mateo 1.21. Pasabrad na Mateo 1.21. Miyani ang atong Ginoong Kristo arong pagwagtang sa sala. Nahimo siyang the lamp of God. Nahimo siyang karniro. Figure of speech. Ingatod pa sa 1.21.29. Ani ang nating karniro magwagtang sa sala sa kalibutan. Kung saan niya pagwagtang, pinaagis pagpaula sa dugo. So muna, mga igsoon, nindot kayo ang among
gisgutan karon kabayen sa atong mahal nga Birhing Maria. Nga sa Hebrewanon, Matthew 1:21, si Basabra. Matthew 1:21, ugi anak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong pagangandlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan, gikan sa ilang mga sala. Pag-awa, magluwas. Ha? Jesus Christ, King James Version sa John 1:18. He is came from the bosom of the Father. Nan, God is the Spirit. Unsaon man niya. Aron sa pagluwas sa mga sala, sa katawan, na aron kita makaangkon o kinabuhing walay katapusan through baptism. So, mo na mga ikso, no? Ngano man nakasulti tani. The purpose of incarnations, mga ikson. Matod pa sa Isaiah 35:4, mga ikson, ang iyon dire. Si Isaiah nitago na. Dara. Yung sa iyon dire sa Isaiah, sa Old Testament, mga ikson, 35:4 na iyon. Ingna ang nakapsan nagpaglaom. Magmaisog ayaw kahadlok. Muani ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Referido ni sa Matthew 1:21. Muani atong iyon the purpose of incarnation sa atong fundamental of Catholic dogma na ining pagkainhan sa atong Ginoo Jesu Kristo. Matud pa sa mga heresy sa una, mga heretics sa una, mga brad, kang historian, Arianism, ha? Na ang atong mahal nga Birhing Maria, dili tinuod, nga inahan sa Dios. Doon na ba di ay inahan ang Dios? So muna mga igsoon, nga atong mapasabot din ang gitawag na itong Trinitarian Pericuroses. Na ang pagpinipit sa gitawag na itong a theological terms which is describing the necessary being in one another of the three divine person. Kausara, kalihok mga igsoon. Matod pa diya sa John 17:20-20, ikaw o ako, usara. Noon sa pagkaunsa nga ikaw o ako, usara, tungod sa ilang kahimtang, itawag na ito ang designations to our persons of the Trinity, ang ilang pagpinitrit na act of one is act of all. Diya sa Trinity o sa Doctrine of Trinity. Kining Trinitarianism. Sa Roma 8:11, the Holy Spirit is the Spirit of Him and raised up Jesus. So ang lihok sa Espiritu mao ang pagbabanhaw sa atong Ginoo Jesus Kristo. When God died, the second divine person. Galatians 1:1, ang atong amahan, God the Father who raised Him up. And John 10:18, even Jesus Christ ng iyon, walay makapatay ka na ko kundi sa akong pagbuot, kay doon ako'y gahom sa pagbabalik niya akong kinabuhi. So, one of the penetrations of the three divine persons makes on. Nasa tay Christological pericrosis, the penetrating of two natures, o kini atong isgutan mga igsoon. Nagingon din eh mga igsoon, kung ano ang atong mahal nga Birhing Maria, inahan gayud sa Dios. Nahimong inahan sa Dios mga igsoon. Sa atong mga pagtuon Katoliko. Kay matud palagi, usa ang katuyuan diri sa Lucas 19:10 na iyon, pagpangita o pagluwas sa mga nawala. Kinsa man yung mga nawala? Matthew 9:13, ang pagtawag sa mga makasasala or the sinners. Miani aron ako pagluwas sa mga makasasala. 1 Timoteo 1:15 maigsoon. Muna ang the purpose of incarnations tungod kaysa kaalam ni Bert Aberto. Kaalam dos maigsoon naging yun din. Dos 23-24 unsay naging yun din the purpose of incarnations. Ha? Naging yun din. Sa pagbuwat sa Diyos ka na to, dili niya tuyo nga kita mamatay. So, unsa daw? Dili tuyo sa Diyos nga kita mamatay. Pero, gibuhat kita niya sama siyang kumalingon. Ang kasina sa yawa, mao'y nagdala sa kamatayon, nganhi sa kalibutan. So, in the beginning, Brad,
wala tay kamatayon. Wala tay kamatayon. Tungod sa pagdila, paglansis sa usaka, creations maigsoon, ang iba, miinta ang yawa o ang yawa nagdalag kamatayon. So muna, mga igsoon, namatod pa Brad, ang paglukat, tungod kay ang unang nagasala, tawhanon man. So ginukaton kita, pinagi sa tawhanon, yapon mga igsoon. Muna yung the second divine person sa doctrine of Trinity, atong Lord Jesus Christ, the Logos, was incarnate, mga igsoon. Nagpakatao. Pagkatao. Oh. Atong dumdumon sa iyong pagkatao, dili nature, kundili the divine person. Divine person. Christ himself, wala siya human person. Wala. Divine person, nga mao katong isabak, atong basahon mga igsoon. Fundamental of Catholic Dogma, page 196. Mother of God refers bani sa divine nature dili. Kay ang gi-provide ni Santa Maria sa nature dili man ang divinity. O dili pod ang divinity ang naimugso. Kung dili ang naimugso, mao gayod ang divine person mga igsoon. Nga mao tong God Logos, mao tong nagingon ang simbahan that Mary is a truly mother of God. Nasa fundamental of Catholic dogma mga igsoon. Tato masahon. Fundamental of Catholic dogma, one of the official teachings of the church when it comes to church magisterium or ex-cathedral, the official teachings of the church. Reality of Mary, Mother of God. Mary is truly the Mother of God. DPD, Brad? DPD. DPD, oh. Matod pa din sa the Council of Ephesus, 431 AD, naging yun din eh. Si Saint Cyril of Alexandria declared against Nestorian. Why? Ang Nestorians dili mudawat nga si Mama Mary inahan sa Dios. Sumuna nga si Saint Cyril of Alexandria sa Council of Ephesus 431 ayon. If anyone does not confess that Emmanuel Christ in truth is God and that on this account the Holy Virgin is the mother of God, Theotokos. Since according to the flesh, she brought forth the word of God made flesh, let him be anathema. Kung ang usa dili mo dawat, nga si Mama Mary inahan sa Ginoo, matinunglo ka. Matinunglo siya. Theotokos, brad. Theotokos, mother of God. Theotokos. God of Israel. Sumula mga igsoon, nga itong sumanan nga si Mama Mary, usa ka inahan sa gatong Ginoo. Doon na ba na yung biblical passages? Nagbasa naman ta sa ato mga fundamental of Catholic dogma. Diya pa niya ito mga igsoon, atong Catechism of Catholic Church. Declared siya po mga igsoon that Mary is a mother of God. Asa mabasa, na-adrik ang birth. Sa page 510 mga igsoon, ato na lang kong sagulan ni kamay, dahil nag-inoktok kamay ako. Number 2,677, nagyon. Holy Mary, Mother of God. With Elizabeth, we marvel, and why is this granted me, that the mother of my Lord should come to me? Muni nga, passages mga igsoon. Asa mabasa ni? Inigingon sa Catechism of Catholic Church. There is a Lucas 1:43 mga igsoon. Atong basahon. Dagan man yung mga passages naman. Tanaw, wala na mabanda. On dito na taong kam. Sa Lucas 1:43 naging on din eh. Pagkadako sa akong kalipay, yang inahan sa akong ginumiduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayon, tanana, klaro na kayo brad. Pagkadako sa akong kalipay, na that the mother of my Lord come to visit me. Ang inahan sa akong Ginoo. So klaro kayo mga igsoon, bilik bakar. Klaro kay diri. Kaya si Mama Mary, inahan gayod sa Ginoo mga igsoon. Ha? Muna ang usa sa atong purpose of incarnations. Tungod sa kanya itong panahon, ang mga propita, matod pa sa Deuteronomy 5:5, nahadlok man kamo sa kalayo, wala kamo magtungas sa bukid. Tungod ang mga propita sa una nahadlok. Muna nga sa 1 Timoteo 2:5 na pagaw na sab, nagingon diya, brad, sa 1 Timoteo 5, that Jesus Christ is the mediator between man and God. Nga naman, gilukat,
inagi sa tawhanon nga kinaiya. Muna mga igsoon, tungkol kita kong gugma sa itong Ginoo. Karon kita makaambit sa kinabuhin, walay katapusan. Amen. Ha? Amen. Mayo na, that the mother of my Lord come to visit me. Klaro kay sa Biblia, maing balita, na ang Ginoo, biduaw, ang Santa Elizabeth. Muna mga igsoon, nga dako kayong kabahin ang atong mahal na Birhing Maria. Sa kaluwasan. Sa atong kaluwasan. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Ang Ginoo na kanimo, magpabilin ang gahom hangtod sa kanturan. Amen. Mingon pa sila sa ilang pamastamas sa Lucas 11:27. Niingon din yung mga igsoon. Niingon ang usang babae, misinggit kaniyang niingon. Sa diyang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa tawo, mingon kaniya, bulahan ang babae nga nagsabak o nagpasuso kanimo. Pero unsay giingon sa atong Ginoo Kristo, karon na kanali lang. Niingon atong Ginoo Kristo, apan si Jesus mitubag, bulahan ninon sila nga namati sa pulong sa Diyos o nagtuman niini. Una nga atong mga isuong dili katoliko mingon din sila, tanawara. Kasapaan. Di kasapaan mabae nga bulahan puno. Bulahan. Ang nagsabak. Pero sa atong Ginoo, mas bulahan katong nagtuman niini. Pangutana maigsoon. Kinsa man ang nagtuman sa pulong sa Diyos. Si ating dili. Maura Japon ang atong mahal na Birhing Maria. Sa Lucas 1:38. Oh, nagingon din ni maigsoon. Mingon si Maria, I am the handmaid of the Lord. Ah, I am the handmaid of the Lord. Matuman unta kanako ang imong gisulti. So kinsa man ang nag-yes, only Mama Mary. Amen. Ha? Si Mama Mary na gyapon ang nagtuman ini mga igsoon. Gidayg pa ni Ginoo Kristo. Gidayg sa atong Ginoo Kristo. Si Mama Mary. Nga tong nag-ingon nga kinsa man ako mga igsoon, maori gyapon. Si Mama Mary ang pinakauna nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Si Mama Mary ang unang nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Sumula mga igsoon da tuning ikon ba? Ah, guys, guys. Buhay ka gamay imong pinsa. Si Brad kay Tubig. Francis. Ang putlay, Brad putlay. Oh. Nagtanaw sa mga imong comment. Niya si Sunny Hagapi. Sunny. Oy, oy. Asa mo ka nagtanaw? Tan, may. May nanarin mo niya, asa? Sari Dodong, Dodong, Dodong Agape. Stalwart, Ogrunel Beloria, Dodong Grunel. Beloria sa mga pangyapari. Sa seminaryano, makatabang niya mo mga patulunan sa tubig na. James Marcos. Brad James, ang tanan mga nag-view, mag-inauti nga na ang grasya ni Kristo o ang panalangin sa tags-tags sa kapamilya, mag-auban niya sa inyong pamilya. Dati na ka ninyong tanan nga nag-atanaw ka rin, no? Sige, padayon ta Brad kay nakakauna oh, ang share lang, Brad, share lang. Si Brad Stalwart, salamat sa pag-share. Brad Stalwart, salamat sa inyo. Ano man maigsoon atong panapos sa Mother of God, atong normal human being as gitawag na to reproductive system maigsoon. Sa normal na to gitawag sperm cell and the egg cell maigsoon. Usa may naitabo dia. When the divine person our Lord Jesus Christ sanctify the Holy Spirit, infuse the souls that converted, created by God. That Christ, the second divine person, conceived Mama Mary, that divine person, not the natures, the true natures of our Lord Jesus Christ, but the divine person itself, mo'to yung i-conceive sa atong mahal nga Birhing Maria. Nga mausap ka to, nagpakamatay. Ang gitawag na to, o, yan ang gitawag na to, Brad, nga has the two natures, and the doer of the receiver of actions kanang iyang persona nga mao ka to ang naglihok gayud nga din mao ka tong gilansang sa cross mo igsoon dili kay mingon ta nga kato tawhanon kun dili ang iya ka tong kinaiya nga died as man conceived Mama Mary incarnate through Mama Mary nga amoy mo redeem sa katawhan. Yes, tumod kay nang ulam siya hiyas unod-unod kinaiya sa tong mahal nga Birhing Maria sa iyang pag-yes mga igsoon. Dako kayo ang nahitabo ka na to. Kagina, to inherit eternal life. Philippians 3:1, our real citizenship is in heaven. And no stain of sin can enter
Revelations 21:27. So we are very thankful sa Mama Mary. Kini atong mga inahan, ato gayud kining panggaon. Dili nato ni ipuspos, brad. Ha? Oh. Kay dako kayo og kitaw natong sacrilege nga atong panamastamasan ang mga butang nga wala isabti sa atong mga kaigsoonan. Dapat kung tanga, brad, nga nung magmamamiri mo ta, brad? Ato sa nga matong sa brad? At yung palayo, brad. Kaya sa Roma, Kapitulo 11, Adjes 12, nagingon din di, alang kinistatanan, sanglit wala may kalainan sa mga Udiyo sa mga dili Udiyo. Ang Diyos maura ang Ginoo sa tanan. Nga si San Pablo nagaisgot din eh nga ang Diyos mao kuno ang Ginoo sa tanan. Kinsa man ing gitawag og Ginoo sa tanan? Sumala sa buhat 36. Nasayod kamo nga gipadala ngadto sa mga sa katawhan sa Israel ang mensahe sa mayong balita sa pagkidait pinaagi kang Hesus Kristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nga ang Ginoo sa tanan mao si Ginoong Hesus Kristo. Og sumala ni San Pablo, ang Diyos mao ang Ginoo sa tanan. Og ang gianak, ang inahan ni Kristo, sumala sa gibasa ni mo ganina, sumala sa Mateo 1:18, ang inahan ni Hesus mao si Mama Mary. Si Mama Mary ang inahan ni Ginoong Hesus Kristo, si Ginoong Hesus Kristo mao ang Ginoo sa tanan og ang Diyos mao ang Ginoo sa tanan nga dimono, dimono. Si Mama Mary inahan sa Diyos. Ug sa pagkausa, di ba? Ibisita man kana ko ina ug sa reading of kena. Niya. Niya brad sa so, kining kasal ingon man sa asa inahan nga wa magani siya mag wire speaker raw. Mag nanay wa magani siya mag mother o magani siya mag mama. Si Bert, sa ilang Biblia. No, Brad Bert. Naabay mabasa nato na version sa Biblia nga nag ingon nga nagsangpit si Ginoong Hesus Kristo og mama. Nagpaubos, asa ni mabasa, Juan? New Testament. New Testament. Testament. Ino, yung version. Juan 2, versikulo 3. Paingon sa? 4. 4 basa. Atong pungusahon. Nag maubos ang alak. Tagalog mo din eh. Tagalog lagi. Sinabi. Tagalog. Ng nanay ni Jesus. Nanay ni Jesus. Wala na sila'y alak. Nanay. Nanay. Hindi pa ngayon ang time ko. Hayaan niya. Hayaan niyo. Nanang. Nalang po ako nagawin ko. Sagot ni Jesus. Nga. Nining mong Biblia mga kaigsoonan, ang New Testament, Pinoy version, nagnanay si Jesus. Nagnanay. No, sa ilang Biblia, wala. Pero sa amo na. Diyan pa yun mga kaigsoonan. Only Bible, contemporary English version. Dung Stalwart, karong sunod si Mana dong, akong ihatag ang usap ni Muni. Ngayon. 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 Oh, Dr. Stalwart, salamat kayo sa mong pagkuhan. Ako may padala. Di apa? No, nining mong Biblia. Akong, niya sa Juan Gapon, brad, 3 versikulo 4, na yung when the wine was all gone, Mary said to Jesus, they don't have any more wine. Jesus replied, Mother, my time has not yet come. You must not tell me what to do. Ingon si Jesus, Mother! Mother! Ano po ilaing Biblia nga nag-ingong Mother? Ang nakanindot yun, brad, kining clear word Bible. Okay. Kining clear word Bible, nga dilinis katuliko, iya yung tao ni sa mga protestante, o kamo na ibaho na diya mga sipi, kinsa tagiyan ini. No. No? Sumala sa Juan, Kapitulo 2, versikulo 3, paingon sa 4, na ingon din eh, when he was at the wedding, the family ran out of his wine. His mother Mary come to him and said, Jesus, they are all out of drink. Can you do something to help? Dini, nangayo si Mama Mary og tabang. Sa iyang anak, nga makahimog ka ba og tabang nila? Kaya wala na sila ibubibino. No? Niya na sa clear word mga Ikson, palit mo ni mga Katoliko. No? O niya, nagyon na yun din he. Jesus answered, Mother, I love you. But why are you asking me to help them? Nga nung, nagkuan ka man ako nga ako silang tabangan. Ingon na yan siya.
I can work a miracle unless my father tell me it is time to do it. Nga unya na ko maghimog bilagro kung magingon na ko ang amahan. Apan wa pa kaingon ang amahan, ingon nas mama Mary dinhi sa padayon lang ni mos 4 pingos 8. Nga unsay buwa isugo niya na lang kumana. Ni Jesus, kumana ninyo yang gignan tong mga sulugoon dito. Ni duol si Jesus dito mga sulugoon isa nga unan yung tagyaw kanang walo ka tagyaw og tubig. Pagkahuman ningon dayon si kini ang Jesus nga tilawin ninyo. Pagtilaw nila, first class nga wine. Nga sa ato pa, bisan dili pa panahon tungod sa paghangyo ni Mama Mary nga matabangan, nagbuhat si Ginoong Jesucristo milagro. Di sa kabalibad, Brad? Di sa kabalibad, Brad. Inahan na. No? May mag... Juan? Juan, eh, Brad, ang usasal sa aning mga pasidis na to, umingon tag women, Nandri. Oh, women high respect na high siya. Respect na siya. Respect. Ano na to dili kay na number 2 dili. Ay women. Sa gingo pagingog women, but pasabot ay na Brad nga wala man. Oh. Ano lagi? Sa Grigo ng women na mao na ang ilang high respect sa ato na siya, mag-ikson ma'am or madam. Mo na ibot pasabot. Matod pa diri Brad, women gifted and empowered by God. So gigasahan. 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 Pinagi sa atong Ginoo. Unya dia sa Genesis 3:20, si iba gitawag og mother of all creations. Amen. O women. Ha? Ang Genesis 2:8, good. Dili pwede. Kinanglan gid ang women. Mag ibatod pa. Dili pwede nga mag-inusara ra kasi women. Kinanglan tagay ka buhatan takang kauban. Kauban. So, babae. Women, bot pasabot na siya nga isa ka matulpan sa tubad, gina. Brad, ato sa putlon, Brad, wala na ito, mapasalamatin niya sa itong likod. Ini ang nagbuhatan ng tabi. Ay, oh, Cathy Ward. Cathy Ward, salamat kayo sa inyong tanan nga naghatag nini, no? Cathy Ward, go. Oh, kuhan de, Brad, padayong tanong. Ini ang ay, salamat sa day kayo sa naghatag kining maong libro, kining The Spirit of the Liturgy, di siya magpangalan. Insay iyang ngalan. Salamat kayo din, gamit kini kayo na mo, nina sa di, si Ben, sige na pamimbar ko. Kay iyang tunan. O, oh, niya mang Ikson, salamat kayo. Among nakupasalamat ka ni mo, Brad. Himbaw ko, kinsa ka. O, oh, palayon eh. Brad Bert, si Mama Mary doon na ba'y dakong papil sa kaluwasan, sa kalibutan? Kaingon man sila, labi na nga itong mga iksong fundamentalist nga, sa ngalan lang ni Jesus, no? Maluwas na ta, sa pagturo lang ni Jesus. Niya ilang pag-ingon, huy labot Maria, huy labot mo Maria, Mama Mary. Dito na sila, Mama Mary, kita naman. No? Before, Brad, ako lang yung ibalay, Brad. Sige, dahil sa nagkamay, Brad, kaya rin yung sundan na niya. Was Jesus disrespectful of his mother when he called a woman? In most Aramaic dialect in Jesus' day, you use matod pa ni ita itita means women to refer to a woman as madam mother mao gini siya to refer as mother madam or mother comes from ima women as in madam sa Aramaic pisita of John 2:4 katong sa wedding of Cana nga dili pa panahon, my time has not yet come to perform the signs and wonder. Women. Yeah, tanaw na to sa Genesis 3:15, women. So, matod pa, it is a gifted or a high respect, madam or women or mother. Yeah, nakita na to si iba ang unang mother of all creations na kasala. So, through Mama Mary, the redemptions through Mama Mary as mother or as madam or women sa iya po naggumikan ang atong kaluwasan through the salvations because there is no shedding of blood. There is no remission of sin without shedding of blood. So why pagula sa dugo wa sa Jerusalem gikuha nga to sa atong mahal nga Mary Maria. That can be Aramaic pisita words ata. The word mentions Aramaic pisita and Galilean Aramaic shoes respect. So, more na my soul, women, shows respect. Okay. So, mga Brad. Sige, Brad Bert, padayon ta sa itong sunod nga topiko kung si Mama Mary
Duna bay kalabutan sa kaluwasan din sa kalibutan. Assumption. Okay, daghang kayong salamat ay John, may tungod sa inyong sitana kasi Mama Mary may kalabutan sa kaluwasan. So ang atong tubag na ay John, sumala sa Biblia, si Kristo Diyos magyot, no? Dato pa din sa Hebrohanon, o nootso, bahin, kapatbahin sa iyong anak, bingon ang Diyos ang imong trono, o Diyos, mulungtad ang tod sa kankuran. Nga mismo ang amahan, nagpamatuod na si Kristo di ay iyong Diyos. Anak. Diyos. Amen. Sa sato pa, si Kristo Diyos. Unya kay ang Diyos kay wala may unod. Sumala pa sa 1:4:24 ang Diyos Espiritu. Nga ang Espiritu walay unod o bukog. Nasa Lucas 24:39 nga si ang Espiritu walay unod o bukog. Naasa man siya nakakuha o unod o bukog. Sumala pa sa Biblia sa Hebrohanon 2:14 sanglit ang anak nakaambit man sa unod o dugo sa mga ginikanan. Si Jesus usab mahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Nga sa atong panay itang mga tao nakaambit og unod og dugo sa atong ginikanan sa samang pagkaagi si Kristo mao usab nakaambit og unod og dugo sa iyang inahan. Sa iyang inahan lang, no? Kay dito man siya kang mamamire. Mm. Og sumala sa imong gibasa kanina sa Kaalam City 2 nga dito sa sabatan sa iyang inahan magkumol siya dito o mabutangan siya kunod pinaagi sa dugo sa iyang inahan. Mm. Una nga si Kristo may sama sa kanatong mga ordinaryong tao na muambit sa dugo sa iyang inahan. Nga sa ato pa si Kristo nakaambit ay dugo brad sa iyang inahan. Mm. Get by not? O niya kay si Kristo kay nakaambit man o gunod o dugo sa iyang inahan, moto iyang gihugas sa atong mga sala. Amen. Nasa Unang Juan 1:7, apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga anaa sa Diyos sa kahayag, mahiusa kita sa dugo ni Jesucristo nga iyang anak huwag mo iyang gigamit sa paghugas sa atong mga sala. Amen. Nga sa ato pa, ang dugo ni Kristo mo iyang gihugas sa atong mga sala asa man to nga dugo gikan sa sabakan ni Mama Mary sumala pa sa Hebrohanon 2:14. Kundi na literal may isang nga ang dugo gihugas ha? Oo, may gihugas. Kundi ang dugo nga gipaagas ni Kristo sa iyang lawas mo katong gihugas sa atong mga sala. Nga sa ato pa, ang dugo nga gihugas ni Kristo, gikan katong ni Mama Mary kay ang Diyos Espiritu og walay unod og bukog. Busa nagulos siya sa dugo og unod ni Mama Mary sunod sa 9 ka bulan. Sumala pa sa Kaalam City 1:2 nga ni puyo siya sa taguangan ni Mama Mary sunod sa 9 ka bulan og katong dugo nga iyang gihulman moto iyang gihugas sa atong mga sala. Amen. Usa si Mama Mire dakog ikatabang sa kaluwasan. Kung wa si Mama Mire wala tay kaluwasan. Yes, salamat kayo sa sinta ka sintesis ka mga nag-share, no? Kay sa Hebrews 1:4 maigson, ang dugo sa kanding dugo sa turo dili makawagtang sa sala. Okay, ug ang dugo nga giula ni Kristo aron mawagtang natong mga sala mao'y nakapawagtang nakahinlo sa atong sala mga kaigsoonan. Sumala sa Hebrohanon 2:14, iyang naambitan gikan sa iyang inahan. Nga sa ato pa, ang kalibutan nakaambit ay sa kaluwasan gikan kang Mama Mary. Kay kung wa'y Mama Mary, kung wa's Mama Mary, walay kakuhaan si Jesus ang dugo. Walay dugo. Asa man siya mo kuha ang dugo? Asa man siya mo kuha ang dugo? Ikaduha pag i-blog sa 1 Pedro 2:24, nagingon din dito sa krus gidala ni Kristo ang sa diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala aron dili na kita magpakasala kundi magkinabuhi nga matarong pinaagi sa iyang samad na nga ayo kamo nga dito sab sa cross diha sa iyang lawas no gidala niya ang atong mga sala og sa Hebrohanon kapitulo 2:14 kitang mga tao apil kuno si Kristo niambit sa dugo ug unod sa atong inahan. Nga sa ato pagkatong unod nga gidupa ni Kristo dito sa cross nga gidunggap gipasipadan gikan gihapon sa iyang inahan nga si Mama
Mary. Mananda ko kayo kalabutan si Ma. Mama Mary. Sa Hobag Hob 14:4. Walay butang nga ma walay butang nga pa walay butang nga ugaw sa walay butang nga mapabot sa ugaw nga mga butang nga butang. Okay. Kaya matun pa kung baso hindo sa gulan sa ugaw. Ugaw sa gitna siya. Assumption, assumption ma Mary, gamay lang brad. Jutra brad, ito paluson. Basita. Ako sang ipasabot kay nagsigira mo tag mamamama din he. Oh. Ni Mama Mary usko ilabot na to. Mm. Usmil ka tuig na kapin. Unya hagas pa ta mahimong anak ni Mama Mary. Niya mga igsuon kung asa na to gikuha sa Biblia. Sumala sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26-27. Matawag na to siya mama. Nga sa dihang nagbitay si Ginoong Hesus sa cross. Ningnan niya yung tinunan nga ana ang imong inahan. Oh. Unya ningon po siya sa iyang inahan nga ani ang imong anak. Oh. Dinhi mga igsuon na himugso kita nga nahimong anak ni Mama Mary. Manong mapilman ta nga ang ginan niya iya ramang tinunan. Mga igsuon, si Mama Mary wala ni balibad. Ang iya siyang tinunan wala ni balibad, iyang giuban ang iyang ang inahan sa itong Ginoo. O kung sa may giyon ni Ginoong Hesus sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, paingon sa 20, panglakaw kamos tibok kalibutan ug himuang tinun-an ang tanang katawhan ug tudlui sila sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Unsay gitudlo ni Ginoong Hesus? Ania ang imong inahan, magmamata sa iyang inahan. Unsay katungod nato mo tawag ta nga mga apostoles? Mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Patugatuga ta tawag ta nga apostol ko ni Kristo, sumusunod ko ni Kristo. Apan simple nga sugo nga imo na nang mamang akong mama, di ta mo sunod. Bisang larawan lang gani atong bukon. Sumay sala ni Mama Mire. Baka nato siya glutusa nga gihimo man kana siya nato nga inahan mga igsoon. Yeah, padayot ta mga igsoon din sa pagkayab ni Mama Mire nga to sa langit. No? Lain asan niya dugmas ba? Oh. Ang ikaw pa nato nga dugma gining tinungod ba yun nga ang lawas ukalag sa itong malulunin ni Saka nga to sa langit. Mm -hmm. Ano na itong nasa itong fundamental Catholic dugmas? Katong fundamental ng Catholic dugmas ba niya sa ginawa ko the book of Didache sa letters ng mga apostles na wala nila mawala nila na sa ato ra na sa mga archives sa tong Katoliko brad na na dito nakasulat unya ato ni sabton maigsoon usa ning pulong at typology o typology, how do we pronounce ani typology o typology? Typology, the study and interpretations of types and symbols originally especially to the Bible. Kining matud pa brad typology kining pagkaanggit-anggit sa mga panghitabo kaniadto og karon nga dunay kalabutan diya sulat sa mga Biblia. Unsa man pananglitan brad mabasa diya sa 2 Samuel 6:11 brad atong basaw nagingon diri 2 Samuel 6:11 nagingon diri maigson gibilin niya dito gibilin niya kini dito sa mga tulo ka bulan. Hoy sa 2 Samuel 6:11, gibili niya dito sa mga tulo ka bulan o gipanalinginan sa Ginoo si Obed Edom o ang tibuok niyang panimalay unsa may anggid-anggid ani e kining gibilin ni David usa man ni kaarkas sa kasabutan the old covenant morning arka gisayaw-sayawan ni David brad 2 Samuel 6:14. Sayaw-sayawan. Ato sa ning ikon sana, andama lang sana brad ha? Unsay kapariha ani sa New Testament when it comes to terms of typology. Gibilin niya ni tulo ka bulan ang arka sa kasabutan sa bagong tugon sa Lucas 1:40-52. Ano brad nag-uka? Sa Lucas 1:52-56 nagingon din eh. Mipuyo si Maria og mga tulo ka bulan uban kang Elizabeth. So si Maria ni Puyo og tulo ka bulan kang Santa Elizabeth. Sa diyang nakita ni David ang arkas kasabutan nagsayaw-sayaw misinggit udyaka skalipay at tubangan sa arka. Unsay nay tabo kang Mama Mary sa diyang miduaw siya ang tulo ka bulan nagpuyo sa dito. Og dinhi mga igsoon kaysa pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang akong gisabak na mao si John the Baptist. Sa tupa, nagulpot-ulpot sa pagkakita sa Ginoo nga gisabak sa atong mahal nga Mary Maria. So, di modo mga igsoon,
sa Hebreo 9:15, si Kristo ang bagong kasabutan o ang barko, ang bagong arka nga gisudlan sa bagong kasabutan mao atong mahal nga Birheng Maria. Dili na to masabot mga igsoon sa Revelation 11:9 mga igsoon. Na ang atong mahal nga Birheng Maria tuwa nagajud sa langit mga igsoon. Atong basahon 11:19 nagingon dinhi. Then the temple of God in the heaven was opened. So ang templo kuno sa Ginoo dito sa langit na able. Unya unsa may iyang nakita? Sa iyang nakita dito, and the ark of the covenant of God could be seen inside the temple. So dito na nakita na able ang langit. Dito nakita ang mahal nga Birheng Maria. He has seen the ark of the covenant. The ark of covenant. Nakita ganun man mga igsoon nga tuwa na matong mahal nga Birheng Maria. Tuwa na gani si Dimas. Ito na gani kawatan. Patod pa ni Brad. Inok Brad, Inok. Sinue. Brandue, pastor. Ay, pastor. Converted Catholic. Yang mag-una-una to nitong kawatan. Mag-awa to nito. Tuwa atong mahal nga Birheng Maria. Di mo doon, nabasa ato may igsoon nga ang typology na si Mama Mary as the Ark of the Covenant, Ark of the New Covenant, Jesus Christ, the New Covenant, siya ang bagong kasabutan nga misulod, ngayon nga arka, nga gisudlan sa atong Jesus Christ, atong mahal nga Birheng Maria. Kung wala na ilaing pasudlon, matod pa sa Ezekiel 41:2, kung wala na ilaing pasudlon, ang kaalam, o kang gahom sa Diyos na mawa itong Ginoos Kristo. Tinood na Diyos. The new covenant. The heaven was open and he seen the ark of the covenant. Dimudo ang itong mahal nga Birheng Maria tuwa na sa langit may igsoon. Muna ang itong librido. O sa Salmo, Brad, Sinto Tritaylos. Go to the resting place with the ark of his covenant. Arise, O Lord. Arise, O Lord. Bangon. Ato sa imong kapulayan. Uban ang imong isudlan na mao ang mahal nga Birheng Maria. Amen. Amen. Okay. Okay, mga igsoon, ano, amo usbon nga mga igsoon among Protestante, ayaw lang gyud kamo ka sakit tungod kay igo lang kami nagapadayag sa pagtulunan sa simbahan. Ug mahal na mo kamo. Ako kaniadto gikan sa ko diha sa mga na balhin-balhin sa mga relihiyon, no? Gikan ako niya na apan sa hapit na ko mo pabunyag mga kaigsoonan na hinuktok ako na ingon ako nga sa lipad ang kubyaan ang simbahan katoliko. Ako sa kinisusihon nga nung ako manimbyaan nga wa pa man ko mahibaw sa iyong mga pagtulunan. Sa dihan nahibaw na ko, nagpabili na ko din. Musa nga kami ang tuyo nga mga ambit ang among natunan nga ginagmay aron mabasin ka muna minaw diha o apliha lang inyong salabutan o kasing-kasing nga mga dilit katoliko aron hinuktuki ko no, pag-ayo, nganong nagpabilin kami din niya, ayaw lang yun kamong kasuko ka na mo, kay mahal na mo kamong kay igsoon, kita di sa kung saan pa ang bang Protestante mga igsoon, mga rat, dili mo tawag na to igsoon. Oh. Okay, inunta nila, labi na ning mga fundamentalist, dili ta nila igsoon, kasi sila ra mga fundamentalist igsoon, apan ang Katoliko, kamong tanan nga mga among mga Muslim pa, mga Protestante, amo kamong igsoon o amo kamong tulubagon tungod kay sa Ezekiel 3:17-21, tawag himo ko ikaw magbalantay sa katawhan sa Israel. Kung ang usa ka tawong dautan mo talikod, amo buhat sa pagkadautan, kung dili nimo siya mabadlong, mamatay siya sa iyang dautan binuhatan, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang dugo. Muna nga kami nagpaambit lang, aron mahimo nga basinday makatabang kami sa inyong pagtuo. Wala brad nga tong kaparian nakita na to nga matupad niya sa Acts 14:22, you should have ordained priest kay sila ang mga pinialan. Yes. So sa ilang pagkapinialan, yanoin sila mga igsoon, mga pinili. Munang wa siya nagpili, brad, matun ba, mayon siya diya. Ginoo, palangini kini. Palangini usap ang mga igsoon nga mitalin, naskan, laing kalibutan. Yes. Pasailuwa sila sala. Og sa among mga igsoon in town nga wala na nagdumdum kanila. No. Kaya itong mga igsoon nga dili katoliko, wala naman kung rin kapaslanan ang patay na. Mm.
Una ato isulat nga physical nga physical death ug spiritual death nga Domingo. Asa nga Domingo? Oh, napatay badlist sa as Wednesday. Gikan tas abog. Oh, ato na isulat. Ato definition of it is the separation of body and soul. Amo man tang isulat no igso nang as Wednesday pero nahukdan ni gid mikuras niya mingon lang ko. Salamat sa tanan. I love you sa tuong igsoon. Salamat tay kayo sa among kabarian. Labi na si Father Maros nga nagatanaw karon og nagatugot kinamo nagatugot kinamo sa amo ang gihimo nga mga pag live dinhi pagpanunsyo sa Facebook. Ikaw Brad Limel, unsa pa may imong kadugan o magpasalamat na kay murag gabi na. Pasigin sa kay Kay Maison, wala ka ng kumbaga wala yung director, ano yung marag dito-dito na. Para record ba? Kapit ang bailay. Okay, sa mga kasapan, kayong salamat. Final words, final party words. Okay, salamat kayo sa kanatuntanan dere, ilabi na sa balay ni Brad. Mr. and Mrs. Raymond Bulanon, sa ilang pandawat dere. Pagkos muna ko, salamat sa mga viewers o ginawag na ito na kita i-share o pag-like para mudagan pa. O napanay mga isoon, kung makita ninyo o kung makita ninyo diyan sa inyong Facebook, pakita ang pilan 57 saved by G1 Paisones. Naarin to my zone ang mga ipang download ng mga pagtulunan tungkol na sa Simbahan Katoliko. Tapos muna ko, sa mga viewers, ilabi na sa akong pamilya, salamat o may gabi ka na itong tanan, my zone. Daghang salamat, my zone, o sa tanan nga nagsunod, viewers, followers, followers, dimi sa Facebook Live, nga among Shearer. Sirer nga among pamahayag karon. Oy si G1 mo pa nimo. Oh si G1 sa turne turne. Sa turne. Ilang kay kanong na magi-chat. Okay, suon. Ang among tingog tagas wa namong pasabot na suko me. Kung dili payag na bala ka magud mi nga dili mi madungog kay layo ra gud ang kanang kwan. Basig na yato. Muna among gusto kong tingog pero wa mi masuko. Daghang salamat kayo kaninyong tanan. Maayong gabi mga igsoon. God bless. Okay, daghang kayong salamat mga igsoon sa inyong pagsunod niya ng mga among sa programa no sa Kahayag sa Pagtuong Katoliko o una sa tanan sa sunod nga Domingo at ang inyo ang bugnong lugay noon sa ato ang pagpanalipot sa Simbahan Katoliko. Daghang salamat og maayong gabi. Eh, mga igsoon na. Eleksyon na. Salamat kay Mike Sono sa atong mga followers, share, nabi na sa 86 share. 89 na, Mike Sono. Again. Dagan salamat. Sa atong nga lang dumiyon, Eric Inganyusa, sa atong mga gagawad, happy birthday ni Nay Bilin, o sa Tanan Kunsiyo, ang Bruce Ilmer. Salamat kayo, Mike Sono. Nanya, video po lang dito ng oras, bisan to, no way limit niya mo dali, pero ulang gyapon may son inaot nga nakatagbig lamdag dugang nga atong nga mga pagtulunan sa atong katolikanhon nga pagtuo ug sa atong mga kaparehas kanunay apil ni kami sa mga pagampon Padre Linas, Padre Jovelinas, Padre Bayan kang Padre Nick Pasandre, Padre Nick saran ni Milio sa simbahan niyo inaot nga dinhi maka makatabang sa atong gitawag og pagpanubag sa kabahin sa ato kaluwasan matupa sa Uno Pedro 3:15 ang nagkanunay sa pagtubag sa pagtutana kabahin sa paglaom. Amen. Tumano ninyo kung sugo masayad ka mus kamaturan kung ang kamaturan maghatag kanyang kagawasan kay Dinis Balay balay sa Diyos kung maawa iglesia sa Diyos maawang patukuranan sa kamaturan o haaligi sa kamaturan mga igsoon. So karang mga igsoon inaot nga dinita kay Moni ang pidiyaran nga mga gipiyalan sa atong Ginoo Kristo, Judas 1:3, ang mga pagtuo gipiyal ngadto sa mga santos kumalaan. So tumay tani Maigson. So sa makausa, daghan kalama, salamat kayo labi na tungod ato sa mention mga Maigson no. Sige lang kay we are planning to gather all the viewers put in writing amo isulat para amo ginahan ma-padayag sa kadaghan daghan na kayo sa ganung kay salamat nagbunga gini Maigson no.
inagisan sa mga pagambo sa tutupan. Oh, atong obispo Brad. Oh, si Father Jose Cabantan. Monsignor. Monsignor. Ah, Monsignor. Bishop. Bishop siya. Archdiocese, Archbishop. Bishop. Bishop, mayong gabi. May gabi yung kang Julian Ritikis. Kang Father Mitch Balmuris. Kang Monsignor Ritikis. Tanan ka pa riyan. Na, di tamang na kunini. Daghan, daghan, dugdaghang. Salamat. Amen. Amen. Oh, kini among programa. Kahayag sa Pantong Katoliko. Tulisa, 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 tulis